Ano nga? Paita ba rin kinabuhi anak? Ibiyaman sa inyong papa. Napay bongbong nga puros buslot. Pahit na yung kayo. Mami, ayo okay? Ikaw nak, okay ra ka? Si paak may kagbuyog. Mami! Napamandig kayo sa kanak, oh. Upaw! Lisuda po na yan ay mahimutang single independent woman, oh. Asa na si daddy mami? Imong daddy nak, gipili niya akong best friend. Si Judy. Ay, katong baog. Oo, nak. Bukas pa yung uluha. Aka daw! Aka daw! Barag brain. Salamat kasi inyo nak ha. Bisag bugkat yung problema. Buisit yung kasi ulo, no? Ay, nabasa na tay! Oh my God. Ako nabasa yun ko, babe. Ako, primiti pa kung nabasa on good note. Kasi nasa ka? Oh my God! Judy, Judy, Judy. Judith na yung mga utang. Melody, mga bagang ka ni mong manaw, no? Di na gusto kong balay ng pasilong. Balay! Nga tambayan ay manidiri. Pinoy Big Brother? Tambayanan edition? Kasi tambayanan si Pinoy Big Brother? Excuse me, diri ako giun naghihilabtan ni boy. Oh no! Oh my God, so cheap! Wala may pang hotel? Milk mami, milk mami. Dahil po itong bongbong diri, igok ka ni ron. Oo! Dahil ka tinanamay mo na sa ko. Baon! Pilisek! Hindi ko niya baon! Okay ra mo na, at least di ka mabuntis, Judy. Di ba siya ka mabuntis? Kaya drama ko ni mo kinatira. Uy! Junior, di ka lang lang si Tiktang. Mami, basa na ko. Oh my God, nak. Sorry, nak. Balindiri, nak. Balindiri, nak. Yan, nak, ha? Ayaw, sige, kanturaho na. Diri ka. Tandawin mong mga anak, Melody. Mga bulingit na kayo. Mga poor! How dare you! Sunod, iba tayo di mag-English. Iba tayo na. How? How? Di ka na ba dito? Saya, pula tatong pera. Masagad na siya ka, Melody. Mao siguro gibulagan ka ni Junior. Pangit na gani ka, bulok pa ka! Excuse me, nakauna ra ka. Hilom diya, baog! Hindi na naman ko niya baog! Dili pwede madungagan ni mong anak, Melody. Kabula ka kay ngano? Kay ngano? Kay mapangit! Sorry, Junior, sorry. Nadalar ako. Wes, kay strong independent woman man ko, di na ko mapektuhan ka mag-uban mo. Karehang laki, daghang yung mga kano. Di jud ka maepektuhan? Bad daddy. Dili! Melody tanawan eh. Loo daddy. Tanawa Melody, sa mong buhaton. Oh no! Tanawa pa Melody siya! Oh my God, bastos kay Melody. Pwede mo apel? Igat mami, damak. Kung dinigat mo mami nak, dili ka mamugna. Mo apel? In your dreams. Melody, dapat lang yun nga dawato na nimo nga dili na jud kita. Wow, Junior! Gwapo yan! Kabalo ko, Melody, nga dili na yun sa yun nga malimtan ko. Pero dawata na lang. Kabalo ko, Junior, balik-balik! Niligawan po niya ako. Sabi ko sa kanya, sige, sabi ko sa kanya, sasagutin kita pero wag kang umasa na mamahalin kita. Kabalo ka, Melody. Maka 10 rounds may tagagabi. Sana Tama na, Judy. Sakit na kayo, Judy. Sige na, Melody. Manlakaw namin kay Ulan na. Taisa, napasilong kay Ulan. Tapos karon manglakaw na pagka Ulan na pod. Mga bulok. Junior, mangita tag-in kinay mga pangit! Daddy! Opo, yung paglalaruan lang po. Tapos, Paglaruan mo lang siya. opo.